So what's up? Good morning to each and every one of you. Wow. So karon guys, nag-andam na ako, nakauman akong ligo. Actually, namilakon karon. And thankful, nabalik na itong mic. Baby. So nabalik na itong mic and karon nakaandam na ako with my new baby. So karon, naugta rin anas mama sa bus. Siguro man ako nung taon. So, malipog kaon guys. Unya na gud daw mimula ka mga after lunch. Kay di pa dito no sa karon din manong kaon tagdan na ako sila mga months na kaon. So, ready na tayo ng fish meal. Init ka na. Ha? Init pa kayo. Bilang. So, tuod guys, nahulong maraming sakyanan and huwag yung may sakyanan. Puhon na taong palit huwag mga yan eh. Pohon, kailan ginawa. So, karon ang bato naman dito sa amin is magpabaksin ko sa skillahan. Sa ako alma mater, naka-ID pa ko, MU Natics. And karon natay kauban na piton. Also, sa pailain. Basta, biyahe sa ta. So magpabaksin ako, balik ako niya guys. I'll be back. Opsan ako kay bawal. So may nata sa tong vaccine no. Last dose nito siya. Na. And mo dito yung mamuy po kay dili ilihok dayon. So karon kailangan siya exercise. Siguro makadok pa tag sakit dere po no. So tagat na mama sa gawas. Higigo sa palaminit sa kuan ni. So sayang dagan pag mga kuan pero may lahat. Okay. Baka event po din niyo. Ma'am. So tagat-tagat silang kadali. Taon pa daw siya. Tapos wala po yung cellphone para pang contact nila. Sad. So, unsa kaya no pagpili pag face to face na no? Chadya guro kayo. Patay ginabuhat rin, tagat-tagat silang ta. Ay, tawan, kadugay nila mama kay. Ano ba eh? Amo ka? Ikaw ba? Ah? Ano? Ay, sako! Wala ko! Ay, sako, amping! Karon ano man ta sunod ma? Ano tamo to ma? Gawa sila sa kuwan. Gisano. Ito sila gisano. Nagitanaw. Tanaw or Ipag ihulot na lang ka na. dali ra magigigo kasi yung dugay ko. Asa man vision mo? Ang mayroon lang lagi yung mga sa female ba kapit? Karon mo to may gisano. Wala mo sa gisano, lingkod-lingkod.
Panyo, panyo. Ako ikon. So kami na ng mama, kay wala si Papa, si Lola, bawal po si Lola dari ako mangod, isipod sa eskwelahan. Grabe sa. It's not a game, it's a rich thing. So karon, na sige sana sulod, nakasulod naman. Ikaw, flavor mo. Babayan. Babayan, tapos moro? Doha ka Belgian pa kami. 128. Kaon ka punta. So, may pangalan mo patanaw sa pagmi sa cellphone na yung payo ay. Ay, nataw pa. Wow, wala. So, muli na may karon taod guys. And kita-kits na sa sakyanan, bike na kainit. Hotdog. So kuan gitat na ning kamot ba ako na mag-vlog sa kuan yun. Tara bitaw di maulaw. Okay, mo masaya akong problema ang buang mo. So ning kamot nag-vlog na ning public. Ay, grabe kainit. So karon pauli na dito. Kunya na bod, kita na sa balay next siguro muna siya yung next video na tas balay. Okay, natog na bago. Kay Bila. So vlog update mga katrop. Kung saan ako rest, gapon ako giuman ang vlog and karon gaulan karon. And siguro after karon maligo ko. Dugay na ko kaligog ulan. Siguro taod na pod. So guys, sa matumbo kuan ani. So diyoso na to atong istorya and karon of course mga shout out. Naloading og gamay. Gapon magod guys, nakabot mas balay tapos kapoy ko, then diretso pod ako gibuhat. So karon na ako natiwas ang vlog gapon nakatumay ko sa amis, of course. And ato istorya to mga shoutouts guys kay para shoutout po na to mga friends, of course, happy birthday kay Jim. Shoutout sa imo ha. Ngalan sa Facebook kay Tinapayang Town Sardines. Yee! Happy birthday sa imo. Happiest birthday. And of course, atong mga shoutouts. Di na to malimtan. Shoutout kay shoutout kay Shushang Balderas, classmate ako na sa sa MU sa Maritime, classmate nga nakaraso. Kay Angie Caaminyo, shoutout sa imo ha, ma'am. Kay Romel De La Peña, shoutout sa imo ha. Kay Aizel June, shoutout sa imo ha. Dugay na tawa ka kita, Aizel. Hope makita nimo ni, karon makakita ka. And shoutout kay Ralph Rigaport, ay doon ako na kido sa Frisbee. Kay Jano Madarimot, kay Laika Karen, kay John Lloyd Gilina Losen, sus dugay na tawa ka dula tapon. Kay William Amores na siya YouTube channel.
And kay Aida Jaira Taklob Lumayaga, shoutout sa imo ha, Tagalupisay naman nata ni. Shoutout sa iya. And shoutout kay Elden Awa Panyo Jr. Migo, shoutout sa imo. And that's the wrap. Mano na nato kay napakoy buhaton. Daghan pa kay ko ipas. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga katopa. Batang M out. Maligo ta. Sarap maligo.